First blood. Uy, You have been slain. pali. Bobo kasama, uy. Patay na noon. Wow, milk-tea. Milk-tea na po ka. Uy! Uy! Nawa. Defeat na lamang. Sige, milk-tea. Pila naman kag-order og milk-tea. Wow. Asa man imong sweldo, be? Dagan kitag balaryan. Internet. Nya sige pa kag order og milk tea. Kunya, Para ram guna mawala ng crepes milk tea. asa man imong sweldo ron, be? Be. Imong payout. Ugma pa mo payout. Ugma. Pero wala gimingaw ra ka ng milk tea. Gimingaw. Dayon. Mingaw kag milk tea. Diyan matong kwarta, imong balaryan. Naman ay kabayad. Wala kay gimingaw si imong mga balaryan. Away kabayad. Dami, be. Tas bangko. Moko! Be! Dali na yun! Kuan. Mga next week. Next week! Next week ka dira. Next week nakahatag na na. Nya, pila raman ng milk tea? Oh, pila. 85 pesos nya. Baka wala din ang budget. Kanay mong gi-order og milk tea. Imo nang gi-add dito sa imong balaryan. Para balaryan. Oh. Sige, good. Dayon. Nya, dayon. Kisa mo tong chat-chat ni mo gabi eh. Asa ato? Asa ako? Aso daghan. Daghan. Asa gani ato? Mugani, daghan. Katong GC na mo. GC. GC din ang GC mga bayi. Sagad na mo. Napaingon-ingon dito. Nagkaon na ka. Kato sila mga kanto. Yan, anak. Mga client na kato sila. Client, trabaho ni mo na. Di kay- Wala kagahat. Mga kuan mo to sila. Mga kuan to sila. Kanang magpa-advise sila mga love life nila ba. So, advisory na day kaandig mga bayi. Di kay kuan ba mga expert sa love ba ako. Expert. Ako advice po nila, be. Pa-advise ako nila. Oh, Oh. kabalo mo kas password na ako. Di, ikaw chat nila. Mga sawi magusto sila sa pag-ibig noon sa gugay. So, kada bayi na isawi, ni mo mupunta. Dili tanan. Dili tanan. Unya. Depende ras na ay mo magpakuan. ka sa ato. So, daghan. Wala mo gugud. Ito lang mong usa. Isa. Napay wala na ako nabasahan. Kayo mong gidelete. Naaog kuan. Daghang ma-broken heart. Broken ako na yung now. Pero kang isog kay kagud. Ganina milk tea man atong gistoryahan karon nabot ang mga bayi. Ako nabasahan man ako. Party na siya. Share your blessing, man. Blessing. Pero nakoy kuan nimo, nakoy surprise nimo. Para dili na ka maglagot. Ay sa ko. Oh. Para di na ka maglagot. Wow. So ako ni tanan. Oh. Ito ko tesoros din na kay. Kasi like buy one take one. Kaya lagot pa ka. Bili na.
Ala, okay na. Dili na ako maglagot. Uy, kamo na guys. So, nakatay milk tea din no? Sponsor sa Thesaurus. So, dagan gina sila yung mga flavor sa ilang kuan guys, no? Ilang milk tea shop. Thesaurus lang malakas. So, makita nila sila sa Kang's Daro, beside Kang's Daro. And shout out to Sir Marvin Teng.